Good morning guys. Good morning pader. Sa Joka Diyos papagabril dari nagkuan pintal. Alis gawas. Pintal og sa Diyos papagabril dari guys. Amo pang gipang sahod agamang mga balde kay kaingan may mubunak pag uwan wa naman mo uwan oy. Gapon ning uwan karejot nakasahod mi gamay dito sa dakang drum. Wa naman mo beuneuh. Mo ray pagkita. Madala man pag sa inom og tubig agamang mga buwak gahapon adlaw. Tiwas meron og kuan guys, tiwas mig pintal ron hapit ang mga human. Salamat ka Lord. Salamat ka nila ate. Derate. Mag-update ako na rin guys sa gipapalit ni ating steamer dia. Na ko'y magamit inig suman. So daghay magamitan na ni guys, magsuman, magputo, magkutsinta. So magama ra ko lang na puhon bitaw. Nang naikuan ba? Nang lugaran jud siya. So sa kabrihan guys. Wow, kon siya double siya. 2 layer lang siya guys. Ngayon sa kadagka ba? Good. Muna gijang ilawin. 36. Ito siya guys. Siya tongko. Triple A. So isang kantidad na guys. 2,135 pesos. Muna siya. Luto taog. Mga lutoonon. Yan siya guys, kaya magsuman ko, kanay mahang lutuan. Pero may mahumaw og tubig. So daghan guys nga kuan, daghang masuda ni kay dako man siya. Dagko siya buyag. Igo na lang yung mga 200 kasuman. Then ate. Salamat ka zo, Ate Christine. Thank you so much. Dan ako steamer. Nice ka zo, te. Dako jud siya. Na may nga ni guys nga gagmay. Sumpalit tayo nga ni guys, dagko na laman kay mazo nang iniguan. Daghan og kuan ba sud. Kung natay luto niya tay puto, may nga kutsinta. Sumpalit ako dato katong na ay kuan, na hilmahan tugag may bitaw nga cup. Karon nga siday kuan. Na ako magamit puhon. Luto-luto ko guys. Salamat yan na. Kaluto na ko lang nigsuman. Sunod bang adlaw guys, so di na busy. Mahuman na may darig pang pintal, mahuman na og blessing. Magpalit ko bulanghoy kay hang sumanon dan hinalutuon. Salamat ka jo. Ate Christine, yan ate. Makalipay ka jo na ako'y magamit. Lami magsuman guys, nga kanang i-steam ra siya kay di mahumaw sa tubig ba. I-steam ra nato, lami siya. Di makuan, di mahumaw ko mga kan mahumaw man kay mga sabuan, may isa sa kaliro, mga sabuan. Mahumaw man sa kay sabuan man amor maluto. Kani ingani, dara sa daom na to butangan og kuan. Dara may butangan tubig. Dili man ipanakang na siya. Panakang ni mga steamer nga dagko dari. Dari. Takob na, John. Tuan na. Salamat, te. God bless. Ugamping mo kanunay diha, te. We love you all. Skim ko tas papagabril dahil skilid. Humana mahazag koan. Pintal dahil ano. Ikuba. Humana dyan pintali. Hagdag tos. No. May pahiran na dari og koan primer. Na-applyan na primer dari la. Primer lagi. Kuan na nag-primer ag dari na humana. Nay nga na guys, kaya mo ng mga hangiranan. May laing hangiranan o tinguan. Na ba? Hindi na matangtang hangiranan na nato. So nga na sa sila guys, kuskusan kaya mga watong mga burot-burot, ang mga bun-bun-bun-bun niya. Ang hamis ba, nag-apply sa skim coat. So skim coatan, pagkagabril na aron. Ano yung human, mapintalan. Naga ko mapintal na kurong, tiwa. Isang taga sunod. Dari guys siya. Pintal ako dari sunod.
Dari humana man agari. Ito Gabriel. Humana man pintal. Dari Japang isin putonon pa na tiwas. Napay tiwas na ni jadi oh. Gahapod. Pag dari guys, humana kong pintal dari. Ha? Saan man na ho? Malagah dari sud. Dari nila may wa. Apa na tiwas na liha. Ako na mag-apply guys. Dana na. Kanang na yung mga anak puti-puti bitaw. Wa ma. Lekep. Kanang na. Ipahiran naman gani-gani na dani. So, pangatiwasan dadto. Karong mapantay na si Ja. Sun. Okay. So, muna ihang gamitan guys. Kana. Muna ipintal na rin. Halalay ko rin guys. Applyan. Yukong. Puti kong. Nahinay guys. Nahinay. Karoon mo sabon sa ibabaw. Nice cut stick da pa? Nice cut stick? Cupcake. Hi cupcake. Okay. Scotch tape. Cupcake magpagdungag ni Gabriel. Double-sided tape. Okay. Hinera guys, kaya rin yung mga kuwan. Gamit sila niya at pagkakuan guys. Pagka-pintor. Gamit sila niya at pagka-pintor. Kumbate nas papagabrel og skim coat. First coat na to guys. Kumbate pa der. Imo nang iriya diha. Hapit na mo human. Indot na dyan puti na ba? Kaya pa nila discarded. Mga kuwan ba? Biling-biling. Hanggang pagtala na kayo mga kuwan ba? Abangay guys, kung madali ka human. Kawan pa nabuto ground at mo sa kwanto. Dari da ilong dari. Pintor na ko ron guys. Isa pa din? Kasi mo pwes kimpot dia comment naman mo. Gusto ko na guys, ganahan mo paskin pa sa libre. Anahan mo lang libre. Wala o, libre. Libre ka. Ganun. Hindi ka masahe ba? Okay. Libre hak pa ulit. Bati pa rin naman na tayo estudyante. Yeah, may maat. Tignan ka lang mo. Kaya sa aros lamok guys, kaya makadinggi. Delikado. Delikado, mga lamokin. Then na guys, nahuman na. Hinlo na dyan siya. Hinlo na dyan ang tao. Ito pa daw, hinlo na. Sabi si Zagko. Na, baguhan.
Yun na. Gabriel. Tama na, second coat. Palit tayo tarog skim coat pa. Sabi pa na guys, umuko sa gagwan. Mandi ay. Mandi ay. Abi pa na guys, umuko sa gagwan. Mandi ay. Kaligsik naman. Magkasag siguro na ron tataad na. Baga pa magkasog dagom. Madsudang magkasag. Karoon na may tubig. Pangbusay sa mga kasilyas. Panggawas na naman ang mga kuan guys. Sila na karong masauran na gintaon. Magtiwas na ko dari guys. Pintal dari da. Yung kilid. Natupod nga side. Kani og dari. Kani nga pintalan og off-white. So dato sa tindahan. Andiyan na ito natiwasan yun. Human dari. So magpintas ako dari karon. Was pintal guys. Masuntang muuwan. Uy, ampo ko sa kumuuwan guys. Kaya makasahod kong dagang makasahod may dagang tubig. Ligsik raman. Pero grabe yung baga akasugukuan. Dagum. Baga ko just naman ng dagum. Ayan si Jaga si Humo og tinir. Ang mga brush. Sija. Humo nagtinir. Kaya rong di siya mo kuan. Kanang na ay. Sayang na na. Rong. Nara. Humok kaya pun siya ba? Kaya isabi. Kaya na. Ang puslan pa natataid pa tuon sa karipod. Hala, dikit man. Uy. Katong usahang gigamit ka na guba man natangtang mag-isang kani. Kanina gamitin ron isang patuon ka rin dyan. Thinner. May panggawas na ang mga buwak kaya mauwanan. So muna sa color dito sa kuan guys. Muna yung ipintal to off-white to sud. Muna yung magipintal dun hapanan sa sud off-white siya. So muna yung magipintal pa dun. Muna yung ipintal dito ron. Majuntang muuwan Lord. Kaya rong daghan may masahod tubig. Makasahod may tubig. Majuntang mo bunak. So kung magkuhan may dari guys. Magtambak may madani o ka ng graba. Miss pa pag-abril. Nindot na na kuhan na. Nindot na siya na apla dyan og first coat. Pintalan pa niya na guys. Puhon. Nga ni color niya. So ganina mo ni kahangi pintalan dani guys. Ito. Ikan dito. Na magisa pa manggi kuanan. Turuhan kay arong nindot siya. Di bulingitan. Nindot na. Ito pa doong. Sa dari pod. Mana. Ito pa doong na ito. Hindi ko magkuhan ako na ito. Pintal na ko sa trabaho. Ramahuman ito dali. Indot siya minta siya babad og kuan kay di siya mo kuan bagahi magamit gihapon tuon sa karedyo tuon sa atang mga kagamitan diwas nag skim coat deres papagabre ang mga buwak des ngawa panglali na mo dari dia guban tulad to sa man ko pintal to Dari man na guys, dari da. Ano na i-arrange yun sa gabi Mama naman siguro ni. Or mas buntag. Lamdag na dyan sa lantaon.